Sister, magandang hapon. Good morning. Good morning dito. Magandang hapon. Alas 2:49 na po sa hapon na ito dito sa Pilipinas. Marunong ka magbisaya, ano? Bisaya man ko. Sige, magbisaya na lang tayo kaya medyo nahirapan kami sa kaliso dito. Ay, So, sister, ganito kasi yung inani ang istorya. Dunay Seventh-day Adventist nga nagpalusot og video nga mahitungod atong madre 21 ka tuig nagmadre, nag Seventh-day Adventist pag edad niya I think 60 anyos. So, nalibog man ko atong madre hagod kay ningon man siya nga na ako no sa silver wedding anniversary. Questionable man kay wa mo kita madre namin nyo. Onya, ani lang. So, ako una interview nimo sister, kani ka Real Madrid na ginatong interview ha, mga sukitig paminaw. Real Madrid na natong interview, dili na ginipiki nga Madrid ato mga pinalanggang Madrid ha, ato na ni i-appeal sa ato mga pagampo kanunay. Kay sila sa maginampo ay rata ani. Anang pila man jud katuig na mag-eskwela Madrid sister. Unsa may paagya na magasulod kas pagka Madrid. Pasensya na ha, kay di mo Madrid god mo ko alamag ang mga buka. So, pila ka tuig ang mo eskwela sa Madre? Ang pag-madre, duha man sa ka-type. Isa sa contemplative. Type na madre sa contemplative. Ang isa, active. Kami, ako, active ko nga madre kay nami apostolate, expose mi sa mga tao, mga bata. Well, ang contemplative na lang sila sa sulod. Pero may apostolate na sila. Pag mo na sila guwain, hindi mo sila gosya. Pero, ano ba? Kanang closure na sila. Na sila closure kami. Pirmi may sa mga tao kauban. So, mga active. So, exposure mo sa gawas. Sa gawas mo expose. Okay. Tapos, ang formation sa pagkamadre, depende po. Ako, nag-formation lang ko for 4 years. Nag-profess na ko pagkamadre. While ang uban ako nga batch, nahibilin sila, nag-stay sila 6 years, 7, kay ang uban, foreigner man, ang formation na mo sa Philippines. Pag maadto sila diha sa Philippines, kinahanglan pa sila mag-study of English, mag-study sa Tagalog. Dili sila maka-communicate sa mga tao, dili sila maka-tudlog sa tikismo. So, kinahanglan sila mag-eskwela pag daghan unsa-unsa. Depende na siya. Pero ako 4 years lang kay Pilipina man. Naman ang English kay naman sa eskwelahan. Tagalog na makakuha na ta. Tama. Study Tama. Kanang about sa church para na ay matudlo sa mga bata, no? Sa mga hinahanglan sa school. 4 years. Nga karon 7 years na ko nga madre. 7 years, wow ha. Ayos. Pero sa formation na 4 years. Pagka madre 7 years. Kay 21 years old, nag-prophet ko, nag-madre ko. And then immediately gipadala diri sa Italy. Wow, pila ka tuig na kada sa Italy gud? 7 years. 7 years na. Wow. Pero ano lang pangutanan nako sister, confirmation ba? Kining tawag aning ni ang paggraduar nimo sa pagka-bukasyon sa pagkamadre, di ba ordinahan kag obispo ana? Sakto ba ni? Dili. Ang mag-accept sa mo kay ang general, ang mother general. Ang obispo, ang kuan sa obispo, ang trabaho sa obispo pag kanang mag-perpetual na, pag mag-solemn vows na, after kanang mao lagi sa amo ang congregation 9 years dapat religious temporary lang na siya, temporary kasi every year annual ako renew. Pero pag solemn, pag abot ni mo 9 years mag solemn vows na kana dili na siya mag-renew kay forever na siya nga madre, parang forever priest na, parang forever dili na pwede mag-renew dili na pwede magawas, pwede mo pod magawas pero long process kasi nakasulat unsa may halimbawa sister, ikaw forever naman jud ka siguro nga madre, no? Correct me if I'm wrong or kuan sa man temporary pa Brad, 7 years temporary. After 2 years pa kulang 2 years na lang kulang nimo para magbaon na lang ka.
Sige, yan po na to ni Ginoo permi ha para magkakuan jud ani, makaabot ani, maayong paglawas. So, kaning halimbawa sister kung inani sa parani mo karon na dili pa kayo siya kuan no naasay kana bang gitawag nato nga planong mo gawas kay naibog na siya og kuan des gawas or kanang gusto siyang mupuyo aning relasyon nga exclusive relationship unsa may pamaaga ni gitugtan ba ni sa simbahan or unsa may kuan ani? Karang kinsa unsa siguro I think kanang ingon nga madre na 21 years old ning gawas kay tapos nagsabadista I think dili na siya madre pa ba parang siguro na ako na sa formation I think na ako na sa formation dili pa na siya Last madre formation. imposible madre mo gawas and then mo change yung sa any religion I don't think Mao, tama. we respect the religion pero wala pa man ko na nakadungog niya na ang uban na ining gawas nga kauban na mo sa batch nako ang uban ang gawas pagka madre kay dili madre ning gawas sa pag kanang ning gawas sila sa ilang bukasyon dili na sila magpatuloy para magmadre pero dili sila madre aspirant postulant tinala. Now, kani ang lain na tong pangutana sister, nang ingon sa iyang conversion story man gud nga 21 years siyang gisubok nga ngayon ba siyang magmadrig dili nahitabo ba ni sa inyo ha nga do na mo mga pag ingon nana nga pagsubok nga kinay mo agi pagka og 21 anyos kaya kag qualified ba kang magmadre o dili unsa may kuan ani? Siguro Brad, kaya ako nag-profess ko 21 years old ko nag-profess. Unsa nga pagsubok gimin? Ingon siya nga 21 years, correct me if I'm wrong, murag mao tinadungog ako sa istorya. 21 years kung gisulayan kung ngayon ba kung magmadrig dili. Unsa man naban na nahitabo ba ni sa inyo ha? 20 sulod sa 21 years siya gisulayan siya kung magmadrig ba so dili. Murag dugay-dugay man, murag posible man eh. Posible, dili man ini nga. Imposible. Kaya ang 21 years, imposible man ang 21 years nga. Ang isayang nimo sa 21 years nga sulayon ra ka kung magmadre ba ko dili. Ibutang mo na sa pagtuon sa imong mga studios na daghang ka maipalano. Kaysa ibutang gamiton lang ng 21 years para isubok ka kung kinahanglan ba magmadre o dili. Kay dili man ang pagmadre ang issue dire. Ang imo man kasing-kasing kung pure ba, kung ang pure intention mo serbisyo sa Ginoo. Kaya ang pagmadre ang kanang sanina ang belongingness no nga madre ka bilong ka sa mga madre consecrated ka pero ang issue dire kay kung matinud-anon ba ka sa imong kasing-kasing nga gusto jud nimo magserbisyo sa Ginoo. So kaning di pata pwede makasulod og madre kaning eskwela tag mga college ba unsa nga kurso sample ani karon gikuha tas kurso nga nursing nya pwede ta magka-proceed anig madre pwede ba ni siya? Pwede kay depende kung na ang isudlan niya na sila apostolate nga nursing na apostolate nga teaching pwede na siya continuous man ang pagtuon. Kaning pagka-madre di ba do naman ni siya gihawiran nga congregation sister no asa nga congregation man kakaron na sakop sister? Zealotric Sisters of the Sacred Heart. Questionable tong sa Badistaha kay wa may congregation gitugan. Disgrasya gini ron. Hello po. Hello, good afternoon po. Good afternoon. Sa lahat ng mga madre natin dyan na galing Pinas, magandang hapon po sa inyo. Ito na yung in-interview natin, mga real madre na ito ha. Hindi na po ito fake madre. Hindi kagaya ng mga sabadista na kayo, parang nadespirado na kayo. So, pilag yun ang proper kurso aning pagka-madre sis, pilag yung katuig eskwela ani. 4 years, Brad. 4 to 5. 4 years. So unsa kayo mga kaning nag-eskwela mog madre, gitudloan ba mog Biblia ani? Nami
section sa Biblia, pero maybe not all the Bible, dili din sa kanang abanid din, pero about Bible, like, ano na yung Ten Commandments, kasi ano kami dyan sa Cetrel dyan sa Manila, sa De La Salle, ano kami dyan, ano tawag mo yan, hindi na alam mag-Tagalog. Sige lang, magbisaya lang kasi, magbisaya kung saan, asa ni mo komportable. Sige. Ano tawag yan sa Cetrel yung sa Lasal na? Yung ano natin dyan sa Lasal na Sige. may course kasi dyan sa Lasal na ano, Cetrel. Pero sa formation pa miyana, nag-school about sa, pero dili lang kasi abanid bra, dili dyan sa whole jud, pero about Bible, like, about sa church. Now, niingon man gud sa iyang testimonya nga, madre ko sa una, pero mo ko tuduig pulong sa Ginoo. Sa inyong pagka-madre, gituduan yun mo anak siguro, no? Tanawa, sakpan Japon. Sakpan eh, sakpan. Pag madre nga. Na anak niya, sister. Sa pagka-madre, puro sa Ginoo, pag-ampo, puro pa nga pagtudlo, ubot sa kaluwasan natin. Bistado na, ha? Unya, ikaduha, sister, naingon man siya nga, tawag ganing ang ilang trabaho kuno dito sa, kuan sa una, ampo lang kuno, rosaryo, dahil misa, anar daw, wadaw daw sila tudloig Biblia, unsa man ka tinuod din, sa inyong pagkamadre lang, kay pito katuig naman jugang kamadre, tinuod ba ning rosaryo, rag misa, ang inyong na, then, wa na mo tudloig Biblia? Hindi na tinuod, Brad, imposible, magsige lang kag ampo, magsige lang kag rosaryo, kay gibuhat ka sa mamatay ka sa gutom, may kang trabaho. Pagkatawa mo ko aning mundo sa mga sabadista. Ganun, dili na lang man jud mo respeto sa lahing relihiyon, no? Dili mo respeto. If they respect us, and then we respect kuan man gud sister, inaning istorya ba? Inaning istorya ha. So kada tong dunay usa ka celebrity actor ba si Attorney Bimbim sa Banal na convert into Kristiyano nga sa Katoliko gyud gikan sa pagkasabadista. Ang sukad adto unang pakulo sa mga sabadista gapagawa sila og Catholic faith defender kuno sa unang nagsabadista na. Unya akong gi-interview na bad shot man. Mao to gipang-block nila silang account. Ikaduha, dana po'y pare nga 38 ba to kuno ka tuig nagpare, nagsabadista gyapon. Kato, apa ko ka bio ato iyahang testimonya. Karon ay last ning Madre 21 anyos akong gi-review ang iyahang kon motong nagatag ko ganin na buntag og komentaryo layo kayo. Sa imong gipangistorya as tinuod nga Madre layo mo kayo ang konversasyon murag modos na gwenes mga sabadista siguro para madani ning Katoliko. Now, nanaw ha Madre na ni nagingon ha Real Madre ni dili ni Piki Madre ha. Dili day tinuod nga wa sila tudlo og Biblia. Unya rosaryo rag misa ang naa nila. Pakulo ra gining ilaha siguro. Muna nga salamat kay sister ha, sa imong kan. Unya ganing ni ang kinabuhi sa pagkamadre. Usa man sayon ba ni o lisod sa may kuan ni? Kung matinudanon ka sa imong bukasyon, magsagol na, maglisod ka, magsayon kay dili man taga-adlaw, easy. Naman po adlaw nga ma-encounter like ako, no? I speak for myself, naman po adlaw nga I find difficult kay naami nakisosyo mi sa mga parents, kay naman mi sa school, naami orphanage. Lisod, oy, dili sayon-sayon kay ubang mga bata, mga gahi mga ulo, musukol, magtubag. Mauna say dili sayon, pero kung di matinadanon ka, malipayon ka magserbisyo kay kinasing-tasing man. So kaning bata nga imong gitudloan karon sister, unsa man ni sila elementary, high school, sa may status aning mga bataa? Kuan man gud mo po apostolate Brad kanang sa asilo, like parang kuan lang sa school, maternal school ba ano mga prep lang, mga nursery, pero naapod na yung orphanage tulad sa mga pwede ba ang orphanage and then school. Pwede ba sister makatudlo ang usa ka madre og tawag aning ni ang kuhan kining gitawag mga high school, mga college, pwede ba na siya?
Oo, okay. Human nila pagka-graduate sa pag human nila profess pagka madre, pag continue man na sila study, continue mag-study ang uban nga dili tanan madre pero ang uban usually mga madre, Mm. mga teachers, mga nurse, mag-continue sila study para sa kuan, sa Mm. postulate. Mm. Kaya ang iya magong testimonya God nga nagsabadista ko no siya kay nagkaplagan ko niyang tinuod nga kamatuoran. Ano dinis Katoliko way kamatuoran. Unya matod pa niya diya kuno sa tawag aning sa Katoliko pa siya wala kuno'y klaro. So sa bading nagmadre ra gud ni way klaro nito bayana o so kanani. So mo ni nga nang interview taron og mga madre na to first time na to ni sa atong live nga dunay bisita na tong madre nagkasud ato taga Bitali ni Sambuanga del Norte amo ay laha Sambuanga City tiglabayan mo ko sa Bitali sa una pinaywas ka tong katrabaho pag ko sa Sambuanga City plantas tinapasar din so unya city pito ka tuig na ning madre karon nas gawa so ato ni silang iampo so dili day basta-basta ning magmadre o so may mga entrance exam aning madre do na bay mga entrance exam aning madre sister nga diin pwede mo qualified sa eskwela grad na sila entrance exam before sila makasulod pagka madre pero sa amo ang congregation wala. diretso lang After lang mag-graduate, pwede na ka-step sa mo. so mo eskwela ka Hmm. unsa may mga kasagaran subject jud ani primerong eskwela do na bay amo sa una sa seminaryo pa ko do naman may mga kuan mga Bible history mga Latin na subject unsa may inyo ang kuan ani Parehas ra siguro ta. Kay katong pero nag-ingana nag-subject mi og mga ingana katong naapa ko sa formation, aspirant pa ko, postulant. Pag madre na ka, dili na ingana, lain na. So, depende kung ang general makakita dapat kita sa imuhang karisma nga na kay good ka sa pagtudlo sa Biblia, pa-eskwelahon kag biblista. Ang uban, makita sa potential na pagtudlo sa eskwelahan nga normal, ipa-continue eskwela sa education. So ingonana ning proseso di ay no dili lalim nya dagsangan ra tagpiki nga madre bay patuos Katoliko nga nay 21 years nagmadre unya nagbalik sa badista na lain mang testimonyahan samtang naminaw bitaw ko Bati ka na 21 years. auto ba Taon man ang 21 years, paulion na lang kay nga na. Hindi pa ka makadesisyon pag madre, paulion na ka na, oy. oh so inana karon nga nag-duty ka as nagserbisyo ka isip madre halimbawa gusto kang muuli sa inyong pamilya gud sa imong kaugalingong gidikanan or mga igsoon makigbanding ka doon na ba mo yung mga bakasyon ana Ako magbakasyon ko this December for 1 month. December 1 month Oh, so balik ko January. pasalubong na lang ning amo ha Apit ng Pasko. Wala may kwarta. Ang madre, maluoy lang ta. Pero tinuod ba ning giingon nila sister? Kaya sa ubang relihiyon ako lang i-confirm ha kay kani na hinabi matag madre diri karon. Nga ang mga madre ko no mga dato sa makatinuod ni. Na, wa man gani ko'y kwarta, madato na ba? May untag matinood. Wow man. So di good. Wa gyud ding mga madre no bisag. Wala mi personal money, Brad. Na aming mga allowance pang kuan lang siguro pang personal needs. Unay. Ana lang. Na ko tawag sa akong balay, magpa-load ko og 20 pesos. Nga na ra wala mi personal kwarta nga gina. Kay tanan mga income na mo sa school, tanan mga sulod nga kwarta mga uban pud na mga mag-donate, maabot na siya, ma-send na mo na sa missionaries sa abroad sa media sa Italy, minsan mag-send me og cash diha sa Philippines sa mga mga nagtatrabaho nga mga sisters pud na kinahanglan nila. Pas maayo unya allowance sa gining inyo no so digil wag gid mo ani nga Wala oy. kaning ang ingno na to bitaw nga dagko mog sweldo magkapalit mog pajero to sister og pajero dating naka-eroplano na di ba Ang wag mga gini sakyan na mo kay mga donation lang na sa mga benefactors.
Mga benefactors kinamay, kami mga Katoliko daghan mo kini manggihatagon. Number one man tas charitable. Manggihatagon man ning Katoliko. Dili parehaning ubang nga sikta nga sige pabikil. Palita ko ani Biblia ha. Ya, abtan na lang do kasi mana o man di kagat. So ano ba no? So anyway, salamat kay Sister ha sa imo mga panahon karon. Ako lang giklaro kay aron nga to mga kaigsoonang Katoliko ba nga hilaw kay sa pagtuo. Malig-on sila tungod aning ilang pakulo karon nga dunay madre 21 anyos nagmadre o niya tawag aning ni ang digawas kay nagsabadista. Lain man kuana niya akong gipaminaw yang interview wa gali siya naghisgot og kining congregation kung asa siya nasakop ug kinsabay ga proklamar niyang mamadre siya kinsay ngalan sa iyang superiora. Di ba na may mga proseso ana nga mamadre mo iproklamar gyud mo ana sa inyong superiora siguro no inana no nga pero nganong uban ko gi mo kay nimo gama og ano so may imong maistorya na to ani sister adtong mga tungod nang eskwela gyud madre nga nag-struggle silang kinabuhi nga murag laban dawi ning ilaha ba murag kawaon murag kadili unsa may atong mahatag inspiration ani karon. Kuan lang, kapit lang, ampo. Ang pag-ampo dyan ang kinahanglan, ang personal nga pag-ampo sa Ginoo. Di nilang magsalig sa communitarian prayer. Kinahanglan pod magpugi jud kag ampo nga personal nimo sa imong relasyon sa Ginoo nato kay imuha jud ang kinahanglanon pag maabot nang gani ang panahon nga magkalisod na ka di nakakabalo nga unsa may buhaton ako magka-watch ba ko magstay pero pag naa kay kusog nga pag-ampo sa imong pag-ampo nga personal kay Jesucristo makaya na nimo malagpasan na nimo o kinahanglan na mag-ampo sa mga tao pag-ampo ninyo suporta sa mga tao pag-ampo sa pamilya kinahanglan kayo ang pag naa kay pamilya nga tig-ampo sa imuha kaya jud nimo. Hinaot madugangan pa niya mga madre nga mga gwapa di din basta-basta niya mga madre ron basta Katoliko dagang gwapa muna nga sister salamat kay sa panahon sister karon naklaro nako nga wagid ni piki gid itong madre ha di ay basig madre di kakaw ra to ha mga sabadista uy onya katong mga gustong mosulod sa pagkamadre sa may imuhang ika-advise ani niya. Katong gusto mo sulod pagka madre, join, try to enter. Kasi ang ubang mga gusto nila mo sulod, pero ma-discourage na sila. Wala pa ganyan kasulod, na-discourage na sila sa mga istorya sa mga tao. Kay nasulod daw kumbento daw, dogon daw, susulod kumbento daw, kay kanang kuan-kuano na daw, kanang himuon daw kag maid, dili man na tinuod. So, dili man na siya tinuod. Kay ako po sa una, before ko nagpasok sa kamadre daghan ko na nadunggan mga istorya kay sa sulod dimuon kag maid sugo-sugoon ra ka. So dili reality dili man na siya ang problema manggug naa ka sa sulod di silence na di ba imuhang katawagan na ang imuhang ambience no silence na naa kay more time sa imuhang pagkatawo nga di naa day koy mga backlog pa diha na nimo makuan ang imuhang sarili diha na ka mag-grow diha na magsugod na kag struggle kay daghan day kulang sa imuhang pagmamahal mga ingana mga kanang sa pamilya mga from broken family diha na yung masinati tanan diha na ka mag-grow. So dini basta-basta dining atong mga madre no dili ilalim po dining ilang nagian di ay unya kaning isa ka giingon nimo nga daw ka klase nga madre ba kaning dili bitaw wala sa exposure na butang ingnon nato nga naara sa sulod o sa may ilang trabahoon gid ani diha sulod. Ambot lang Brad pero na ako'y amiga nga contemplative na more on prayer sila whole day na sila more on prayer sila from morning to evening
Lahat lang na siya prayer. Tapos naapa sila yung time nga kanang maghimo sila gostya. Sila na itighimo og gostya, sila itighimo og wine sa simbahan. Mm. Sila na. Mm. Kaning ako lang klaro na, di ba ang Madrid daghan mag-uniform na puti, na sky blue, na brown? Usa man ning niya, ranggo-ranggo po ni niya or usay ko na ni. Kuha na siya. Ang sanina na mo, kuan parang belongingness na nimo. Like ako, nakaputi ko. Ingani tanan namong sanina sa mga Zelatrix. So I belong to the Zelatrix family, Zelatrix sisters. Belongingness na nimo ang imong sanina. Mhm. Ah, ah. Ako kay di kay ko swito aning kinabuhing Madre kay di man ta Madre. Ha, yagi tag seminaryo pero pare man to, congregation na to is diocesan clergyman. Dili man to mga misyonaryo nga mga pare na to, ha. So ato gyapon ni yampon ni ato mga madre, ato mga kaparian kay sila makatabang magyapon na nato, no, in terms of prayer tanan. So kanini dili ni siya kaning gitawag nato og sa dihang na madre na ka for 7 years unsa man ni gitudloan ba ka sa inyong superiora diha nga hoy ay nagbasag Biblia ha kay busy ka sa trabaho gitudloan ba mo ani wa Oy, everyday man ni tigbasa Biblia, brother. dara ha ang atong kaigsuonan nga mga madring tinuod ang nadungog nato diri ha everyday gabasag Biblia. Kunya ni aning taking madre na sa badista, wa kuno siya pabasahag Biblia, ambot. Sa tinuod ni. Ha? Kaniya dili ni kuha na to ha binutbuta kay real nga mga madre ni atong gipang interview dire. Di ni wa ta mang interview dire madre di kakao. Ha? Wa ta mang interview dire madre di kakao, mga real nga madre. Tanawa ha ang deklarasyon sa ato mga kaigsoon ng madre. Kada adlaw sila gabasag Biblia. Asaram ning giingon ninyo nga wa tudloig Biblia. Straight to the point. Mga binuang ni. So sister, salamat kasi mong panahon tira kay nakadisturbo ko. Unya sa tinuod lang pagka-istorya bisag i-review pa nimo nang akong mga live gikan pa sa una. Nga nagsugod tag live hantod karon. Karon pa ko nasudlag madre dire nga pinakagwapa. Salamat kayo ha. Og hinaot natas maayo nga panglawas o kana lang akong giklaro daghan pud akong mga pangutanan nimo pero kahibaw ko nga dila ko magdugay kay basin busy ka nya na pug kay kuan unsa daw congregation niya nga utanan nato ter palihog kuno ko sister usay congregation nimo Zelatrix Sisters of the Sacred Heart of Jesus. So nindot ning ilang ano nya nani sara karon sa tawag aning Italy nakabase 7 years nang gamadre sa Italy. Balay sa Kwan, sa Manila, sa Tondo, sa Muntinlupa, sa San Pedro. Nakaibalay di ana. Kumbento. Okay. So, tawag aning ni ang kuan. Diguli nimo dire gikan sa Italy, padong dire sa Zamboanga. Bitbitan na lang Italy dana. Kada adlaw daw nagkita ni Pope Francis no. Dili man. Dili. Pero man to sila na ko sa nakila sa probinsya. Pero nagi time nga makabisita jud ka sila ha. 145 minutes siguro. So nagi time nga makabisita jud ka siya ha. Sige. Ya i-regards na lang ning alawat nga makasasala ha. Sige lang kay wa man ta kita ni di man ta tangayan mang-interview anig madre kay mga demonyong tagdagway ani pero sige na lang no at least nga atong gipaklaro ning mga kaigsoon na na desperado na ba. Sige na ay mosulod dire ato sa ning pasudlon kadali lang sister kay naa say mga pangutana regards nimo. Sige ta. Wala man si Kuan, si Brad Jason, na lang sa natuto sa kuanon kuan kaya karon naklaro na nato ha nga ang mga madre di ay kada adlaw ni silang gabasa ang Biblia sa kadali lang katong tanawon ni So, palihog lang ko og kuan. Comment dia, bro, kay gusto kang mosulod. Paniya tawag ganing kuan. Nag-request na ko, bro. Sige, pasudlon sa nato niya kay naipangutana ni si kuan.
Na magtindog sa ta kay layo kini akong cellphone gyud karon kay sige lang ha, cellphone sa lang ta. Brother, mayong hapon brother. Ngapon, bro. Ah. Ngapon, sister. Murag naa kay pangutana sa tong pinakagwapang Madre ba? Ay, dili. Sister ka Diyos ng- mio. Gagamit mo, kuan, sister, kanang gitawag na to og religious name o inyo rin pong kuan kanang Ang uban brother, ang uban nga congregation. Pero usually siya sa Contemplative Sisters. ah, Sa amo nga active dili. Ang gamit na mo katong among pangalan sa baptism. okay. Kuan mo good. Religious teach at sister or nuns mo good. Kaya gagamit mo sila og kanang religious name uban. nila. Like sa Opo. bitaw sa congregation bitaw sa kinibitong parehan ng Carmelites, no? Di ba? Gagamit mo sila kuan, Benedictine, Oo. tapos kining mga Franciscan, di ba? Gagamit mo sila religious name nila. Opo. Sila, nagamit sila agad. Parang dungagan nila ilang pangalan. Okay. Kaya ano ko sister, ako lang giklaro sister kay murag kung wala ko na sayo, murag kanay masiguro nga congregation ang gigamit nila. Sana yung sister Divine Mercy sa to? Ngalan sa inyong kuan congregation? Ang amo Oh. Zelatrix. Mediatrix ay sa to kala to. Sa kinatoy Third heart mo. naikuan sa una sister natoy kanang congregation nga gigamit propaganda kay when I was 2009 up to 2012 kamang ko kanang dili ko actually wala ko na convert sa SDA pero nagpuyo ko sa SDA for 4 years akong mga ayaan tungod sa kay dito kay mo sa una dito pa ko eskwela sa Ilaha ba no kanang kini naman ko sila propaganda nga ang mga kini ko nung mga madre daw mato pa nila wala daw ni sila tudloy da kuno sa pagbasa sa scripture wala daw tudloy da kuno og kanang pagpalalom sa doktrina ang gitudlo da kuno prayer life kining bibyare dayon kini bitong kuan lang kana bitong meditation o kining mga kuan mga sani kay kanang tawag nila fasting wala na ginatudlo katong padre nga ambot sayod magi si Bro Jando ani o sila Bro Windel ani kani bitong gibuhat aning pamadri-madri nga na, dito lang gid ko nagduda kay matud pa niya katong mga madri kuno diya sa Italy daw dito sa Rome na kunoy ambot building mo ilang gisulti nga ang dito kuno sa Vatican 1 idala ko sa Vatican 2 so kato ka time sa una medyo ako ato medyo nanak ko kanang gitawag bitaw nga pagduda Kalibog. sa ilang Duda. sulti kay kanang ilang propaganda lagi nga usa dili ako ka madre nga kato daw siya nga madre kanang hapit daw to siya gi-rape sa pare diya daw kuno sa Roma tapos ang ilahang istorya daghan kuno kayo madre kuno nga gikan sa Pilipinas kung wala ko na sayop no mga napulo siguro to kabo yang ilang gisulti niya dito sa iyang testimony kay kini manggong Mountain View College o diri sa Bukidnon naman diri ang headquarters sa pinakadako nga headquarters usa sa pinakadako nga headquarters sa SDA. sa SDA sa tibok Pilipinas. Dayon ang kuan kato siya ka madre nagtestimony siya pero wala man kayo to sa gipakita kayang naong good. Nagtestimony siya about lagi sa diha sa Rome lagi nga naalagi daw kuno mga kwarto-kwarto kuno diha sa mga pare nga ang mga madre kuno konsumos pare. Amo to sa tinuod sister kay Tuloy na lang daw. Ayaw po din tao, no? Gusto niyo ba? Dili man magdungan ang mga madre o pare, kaya ang mga madre na may kumbento nila. Kami na may kumbento namo, ang mga pare naabot na sila kumbento nila na sila diya sa ilang diocese. Diyos mio, kuan lang. Pampadaot na siya, Brad. Oh, lagi. Dagan mga history na napududunggan ako nga ang madre o pare daw, nga na. Diyos mio, maluoy na lang ta. So katong gibanggit sa kuan ba babae nga 21 anyos kuno siyang gamadre din sa Badista naman kuno sa wedding silver wedding anniversary asa may dapat nahitabo ba ninyo wa Wala man may wedding anniversary. Asti lang ginuuhan ng trabaho aday. Wow. mutara ko Klaro gining
pag sister, di ba, ang before mo, Mag-celebrate me og one anniversary pag maabot mig 25th anniversary of religious. Pero dili wedding. Dili, uy, consecrated. At 25th anniversary of consecrated life. 50th anniversary of consecrated life. Yan naman gina-celebrate. Wedding. Oh. So, Kaya po na natin nila. may kayo nagtanda si ko ano, si Junto Daig. ayos daig na, ang ganda mo talaga, sister. Iba yung tibok ng puso ko na nahigog mo man sa Balistag Madre noon. Kini si Ano ba ito? Dano mouth na ko. Dano may klase. Sige, sister. Salamat kay sister ha. God bless. Ay mong panahon dito sa tong Salamat. programa, sister. Og inaot ang Ginoo magauban kanimo sa kanunay og maghatag kanimo og bayong paglawas og makapadayon ka sa imong bukasyon og inaot nga to niyampo na to mga kamadrihan nga malayo ni sila sa tentasyon. Kay basta ni nga to mga madre paborito ra ba kani siyawa no? Ato ning iyampo mga igala ang atong mga madre nga ma-preserve ni sila sa Ginoo permi dili ma-preserve sa yawa. God bless og mayong hapon nimo da sister. Salamat. Hapon, sister, hapon. Sige.